tulo ni karason nga ano nga ni volunteer ko isip Osaka guardian sa Hilutungan Marine Sanctuary. Number one, gusto nako nga tugkaron kun unsa man kalipay ni Adan nga siya pa stewards tanang binuhat sa atong Ginoo. Ikaduha, kining gusto nako nga mahibawaan unsa man kalahian sa usa ka butang nga giampingan ug giampingi. Ikatulo, I love the project. Mao na ang tulo ka rason nganong ni volunteer ko since 1991 hantod sa year 2000 nga wala gyud sweldo, bisag piso na lang ang ibutang lang nato, bisag sa kadlaw na lang, no, na piso wala gyud. That is purely voluntary gyud within 10 years nga way sweldo. Ang Hilutungan Marine Sanctuary nahimutan ni siya sa Barangay Hilutungan. Unya na ni siya gidak-on nga 1489 hectares. Nag-atubang ni siya sa munisipyo sa Cordoba. Ang pag-volunteer sa Hilutungan Marine Sanctuary dili gyud sayo, no, kay naidaghan mga grip traits, kay ang mananagat moingon nga wala na kuno sila'y kapanagatan pa, kay gi preserve ng kuno ang Marine Sanctuary. Kay sa ilang manggong pagtuo, ang Marine Sanctuary no disturbances, so wala gi activities nga paghimoon sulod sa Marine Sanctuary. So mao na usa sa hinungdan nga, no, nga ang mga nagat masuko kung naay Marine Sanctuary nga tukuron. Pero sa dihang ilan ang nakita ang impact sa pag-establish sa Marine Sanctuary, uy, ang mga isda di ay mudaghan man. So nindot kayo ang impact sir, no, kay nakita sa mga tao nga ang usa ka area nga gi-conserve, labi na gyud nga gi-appeal-appeal sila sa ubang mga aktibidades sulod sa atong Marine Sanctuary. Kay parang na-feel nila ba nga part day sila sa Marine Sanctuary. So nindot kayo ang usa ka Marine Sanctuary sir or bangko sa isda tungod kay imo ma-conserve ang tanan nga na diha pananglitan sa gitawag og mga habitat kung puloy-anan sa mga isda. Ang mga isda naa makita nimo ang nagkalain-laing matang sa mga isda, nagkalain-laing mga gidak-on og ang mga kulor, unya na preserve nimo ang mga corals. So mao nay usa sa hinungdan nga, no, nga ang Marine Sanctuary importante gyud kayo kung imong atimanon tungod kay makatabang ni sa pagpadaghan sa imong mga isda o sa uban nga mga butang nga naa mismo diha sulod sa atong Marine Sanctuary. Nahimo manggod kong model sa kuan sir, na picture ko sa May 2000 sa Tambuli Magazine as a leadership model. Page 24. As a leadership model sir, na picture ko ani year 2000 Mayo. Mayo 2000. So naingan nyo ang journalist sa Reader's Digest ani sa whole edition, kay naa ba kuno itaw nga pwede magkikistorya isda, kay ang tao kuno magkikistorya isda dili ko na normal. Iyan ang gida dere iya kong interview kung unsa ka tinuod magkikistorya ko og isda. My answer is yes, because I do it man. Dili na ko sigurado kung isda nga akong istoryahan. Oo, bagun sa akong isulti. But, akong buwan. Galing sa akong buwan. It's hard. Muna ilang gi-award nga gipadahan sa akwa, sir. Everyday hero. Na-feel po na ko nga happy kay ko. Kay nga, no, ang Hilutungan Marine Sanctuary, gihimo po nila og mga learning area sa ubang mga coastal municipalities, mga lain-lain ng mga provinces, nga mga rediri, kay interact sa ato. Unya, ila pong gi-adapt nga to po sila nga mga lugar. So, mura gibayaw ko sa langit ba, no? Sa tumang kalipay nga sa akong pag-antos, paningkamot,
niabot ang higayon nga nakapakita ko sa mga tao nga doon na gidailaing kalahian ang usa ka Marine Sanctuary kung wala kaysa wala gyud. Daghang mga klase nga isda sir nga niya, nya mga dagko nga isda nga imong makita niya sama nang gitawag ko mga jackfish na ta niya. Mura ko ana sila. Kanang sa una ningon ang UP misay nga a group of fish nga parehaw dagway nya daghan mga gitawag og school of fish. Pero ako lang inan nga sa pagkakaron nawala ng school of fish, university of fish na kay sobrang kadaghan. Ang klase sa kura sa pdiya, sir. Makita niya na ito. Na yung mga klase na ito, mga tibol kurals, katong folios, mga branching kural, brain kural na ito niya. Lain-lain lang klase nga na ito, sir. Makita niya. Apa na, sir? Dika ka kita gilala. Bitaw. Agbay lang nagupa. Gawas ka ni kanang gawas. Anang guan. Gawas ka nang yang marker ya. Ini nga kita pre na na. Nang nanay marin sektor ini naik naik ka itlog kanang nga isda. Apa si Milia maka tabang. Sa una na may mga academic nga mga partner so sila may nagtudlo sa amo kuno saon ang conservation, saon pagiyapang nga isda nya karon. Kay tungod kay peace out na sad ang ilang pagtabang sa mua nanginaot tunta mi nga dunay agency sa atong gobyerno nga makatabang nato aron mapadayon ang sustainability ba sa usa ka marine sanctuary. So mao na usa ka problema nato ang climate change no tungod kay moinit magud ang iyang temperature sobrang init sa dagat ba yang mitabo sa atong corals loy kayo kay magbleaching man sila mga matay. Ya nga to sang mga isda lili ka penetrate sa mabaw nga lugar kundi manlaya sa sila to sa ngalawang lugar tungod sa kainit sa dagat. Mo ang basura sir labing kuan po no ikaduha sa nasa climate change nga no kay ang sobrang basura mo cover man siya sa atong mga corals ya ang atong corals nag need of sunlight so ang sunlight dili na ka penetrate sa atong corals so ang mitabo sa corals mamatay sa atong corals. Mao na nga mong himuon mag sometimes mag clean up me namtay mga tao nga ayuda sa duban tapang ano kuha ang ako ya problema sa nato sa ubang mga tourist sir kay wa bitas la education ba wa sila ma-educate nga unsa day ang kaimportante sa corals ya usahay ilang suwatan kanang mga boulder stone na to na diha nga kuhan ila suwatan sila mga nga sa tarana so madami sa nato ang mga corals ba based akong opinion gusto unta nako nga mo hatag og mensahe og pag sulti sa mga nag-study kabahin sa atoang kalikupan pananglitan sa atoang pananglitan sa mga marine biologists nga unta mukuha sila ani nga kurso haron sila makatabang sa conservation sa mga marine sanctuaries nga pagahimuon within the Philippines. Ang akong mensahe nga ikabadangat ngadto sa mga tao nga tingali magkabati ning akong pag-auhag nila nga unta dapat ang tanang mga Pilipino magtinabangay no, sa pag-amping sa atoang kalikupan o sa atoang kadagatan haron nato mapreserbar ang kanindot nga gihatag sa kahitasaan nato ni ato pangunang panahon o gantod karon kay atong matanaw nga grabe na kayo ang destruction sa atoang kadagatan karon sa atong mga kabukiran. So ang akong mensahe nga to sa atong mga katawhan nga unta magtinabangay ta tumong ug alang sa kalambuan sa atoang kalibutan ing tampuman.